Maayong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Domingo, pitsa 19 sa bulan sa Mayo 2024. Doon ako'y pagabasahon nga mensahe sa pulong sa Dios na makita sa Buhat Kapitulo 16, versikulo 29 ngadto sa 32. Buhat Kapitulo 16, versikulo 29 hangtod sa 32. Busa ang tinugyanan sa karsel sa nangayog suga, unya misulod siya nga nagdali og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya gipagawas niya sila sa og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. 33 na atong takna giwalihan niya sa pulong sa Dios. So ngari lang ta ang Dios magapanalangin sa iya nga pulong. So ato karong isgutan unsaon aron makabaton og kaluwasan. Ug unsa man kining kaluwasan? Kung atong tan-awon, dito ni sila si Pablo ug si Silas sa Pilipos. Muni ang pagsugod sa buluhaton dito sa Pilipos, diin niabot ang panahon nga napreso sila si Pablo ug si Silas gumikan kay dunay sulugoon, ulipon nga gisudlan og espiritu ug nagasunod-sunod kang Pablo kag Silas ug nagasangyaw nga kini sila mga alagad sa tinud nga Dios hangtod niabot ang panahon nga gisamukan sila Pablo ug Silas mo nang gibadlong ang espiritu ug gipagula gikan sa mga babae, sa ulipon nga babae. Among espiritu ang hatag kanila og niya og kagahom sa pagtagna, gahom sa mga pagtagna matungod sa umabot og maoy gamit nga pangwarta sa mga sa agalon sa mao nga ulipon nga babae. Apan atong pahigayuna gumikan kay sila di na makakwarta kay wala naman ang gahom, ang espiritu nga nagagahom na itong babayhana mo na nga naglagot sila ilang gipadakop sila sa Pablo ug si Silas gipabunalan unya gipreso. Apan netong gabi una niaptabo ang usa ka linog nauyog ang prisuhan ug nangatangtang ang mga kadina ug pagkakita sa warden o sa tinugyanan sa karsel sa nitabo milanit siya og maghikog unta apan giingnan sila ni Pablo, "Ayaw kalbahay kadlok ni ara kami diri." Muna nga miduol siya nga nagkurog sa kadlok mo nang giingon sa 29. Busa ang tinugyanan sa karsel nangayog suga unya misulod siya nga nagdali og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya gipagawas niya sila og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas kalakip ang imong panimalay." Nasa 32 unya siya ug ang tanan sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. So ato makita nga nidawat sa mensahe sa pulong sa Ginoo kining karsel og ingon makabaton og kaluwasan. Unsa man dinhi ang kaluwasan kung atong pagahisgutan? Atong tan-awon nga balik ta sa sama sa atong gitun-an atong aging mga adlaw nga si Pablo ug si Silas nagasangyaw mahitungod kang Kristo, no? Nga si Kristo mao ang gisaad sa Dios nga panalangin alang sa tibok nga libutan. Una ning gisaad nga tukang Abraham, no? Atong nibaluan nga Henesis Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 3, nagsaad ang Dios kang Abraham og yuta, nagsaad ang Dios kang Abraham og panalangin, nagsaad ang Dios kang Abraham og kaliwat, ug pinagi sa iyang mga kaliwat ang tibuok kalibutan mapanalanginan. Mo na ang background gyud sa kasaysayan sa Biblia, no?
Wa atong hisgutan ang background sa kaluwasan. Tuod man ang Dios gisubli ni ang iyang mga saad ngadto kang Isaac o kang Jacob unya sa Israel. Unya ang og ato nakita nga ang Israel gihimo sa Ginoo nga sa tudlo katahas nga mahimong panalangin alang sa tibok kalibutan. Apan tungod kay ang Israel lang masupilon muna nga ang nahitabo dunay pagdisiplina ang Dios kanila, nakatagamtam sila og disiplina batok sa bagikan sa Dios og nahitabo nga niabot ang panahon nga ang Northern Kingdom nabihag sa Assyria, ang Southern Kingdom nabihag sa Babylonia. Apan ang Dios tuman gid siyang saad. So nataw si Jesus nga kaliwat ni Abraham nga kaliwat usab ni David na makita na sa Mateo 1:1 no atong balikon og basa. Mateo kapitulo 1 bersikulo 1. Mo kini ang talaan sa kagikan ni Jesucristo kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. So si Jesus mao'y katumanan sa saad sa Dios nga pinaagi sa imong kaliwat ang tibok kalibutan mapanalanginan. Akto may balang nga kini mao nga tinugyanan sa karsel usa ni siya ka Hintil, dili ni siya Hudiyo, no? Usa ni siya ka Gentile. Tungod kay ang simbahan sa Pilipos, compose na sa mga Hintil nga mga believers, Gentile, Muslims, na siguro mga Hudiyo nga pila ka buok na sagol, pero ang mga na-convert gayud, mga Gentile believers. Mo na siya. Ug usa kini mao nga tinugyanan sa karsel, usa ni ka Hintil, nakadawat siya sa panalangin sa Dios nga gisaad nga tukang Abraham bisan siya Gentile, Hintil, dili Hudiyo. Tungod kay si Jesucristo mo ang katumanan sa saad sa Dios nga tukang Abraham. Ang kaluwasan magsugod sa diha nga kita mahimong kabahin sa saad sa Dios nga tukang Abraham. Mahimutang kabahin sa saad sa Dios mahisakop kita sa panimalay sa Dios na makita sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 ug 13. Nagaingon ini Juan kapitulo 1 bersikulo 12 ug 13. Nagaingon ang pulong sa Ginoo apan katong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanang paagi o pagbuot kay ang Dios mismo mo ang naghimo kanilang iyang mga anak. Apan kadtong tanan nga mituog midawat kang Ginoong Jesucristo misalig kaniya isipon sa Dios nga iyang mga anak. Mo kana ang pag-ingon nga maluwas kamo. Kung mutuo salig kang Hesus maluwas ka ang kaluwasan diya magsugod sa diya nga kita mahimong kabahin sa saad sa Dios nga gisaad niya sukad pa kang Abraham ug hangtod nga si Jesucristo ang katumanan ug diha kang Hesus isipon sa Dios ang tanan nga mituo ug midawat kaniya nga iyang mga anak. Mahisakop sa panimalay sa Dios, mahimong kabahin sa katawan sa Dios ug makadawat sa gisaad sa Dios nga gasa. Unsa man ning saad sa Dios nga gasa? Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 ug 14. Mugingon nini ug mao kini ang mudangat kaninyo sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa kipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iyana. Ang Espiritu mo ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan
dayon ta ang iyang himaya. Unsay mabatunan nato nga gasto sa Dios sa diha nga mituo ug midawat ta kang Kristo sa diyang isipon ta sa Dios nga iyang mga anak, mabatunan nato ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao nay pasalig nga madawat nato ang panulundon isip anak niya. Ug madawat nato ang himaya inigbalik na ni Ginoong Hesukristo. So ingon niya ana ang mabatunan nga sa tanan nga mutug mosalig kang Kristo. Sa diha nga misalig ang tinugyanan sa karsel, diha dayon bisan siya hintil dili siya Hudiyo, apan diha dayon nahimo siyang kaliwat ni Abraham. Nakadawat siya sa saad sa Dios nga panalangin ug nahimo siyang sandayong sa panalangin ngadto sa uban usab diha sa iyang kinabuhi. Ingon nga mga tao nga luwas na. So ang kaluwasan dili kanang inikamatay na to adto ta sa langit, kana usa lang na siya ka mahitabo sa mga tao nga linuwas na. Ang kaluwasan kinatibuk-an magsugod sa diha nga kita mituo ug midawat ng Kristo, isipon ta sa Dios nga iyang mga anak ug maabot ang panahon nga kuhaon ang atong kinabuhi. So temporaryo nga papahulayon ta sa Dios dito sa paraiso, dito sa langit, nga magahulat sa pagkabanhaw nga mao ang ultimate nga padulngan sa tanan nga iya ni Kristo, sa tanan nga mituo midawat kaniya. Ug kining maong pagkabanhaw may tabo sa diyang bag-ohon sa Dios ang kabuhatan, moabot ang bag-ong langit ug abang yuta diin ang tanan nga nabanhaw nga iya ni Kristo magpuyo didto sa walay katapusan. Muna ang kinatibuk-an nga kaluwasan, no? Magsugod sa diha nga nahimo kitang kabahin sa katawan sa Dios, diha kang Kristo hangtod sa kahimpitan dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta diin sa diyang banhawon ang mga iyaha nga katawhan nga mabanhaw ug magpuyo kauban sa Dios sa walay katapusan dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao na ang kinatitibuk-an nga kaluwasan nga gipasabutin ni balik ko na to ang buhat 16 nga dire lang ta sa 31 aron gyud atong masabtan. Buhat 16:31 nagaingon nini, sila mitubag sa ligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay. Kaluwasan mao nga magsugod sa diyang mahimo kitang kabahin sa lawas ni Kristo, kabahin sa panimalay sa Dios, isipon sa Dios nga iyang mga anak sa diyang mituog midawat ta kaniya. Ug sa diha nga kita luwas na unsa may mogawas atong kinabuhi. Galatia 5:22 nagaingon nini ang pulong sa Dios. Galatia 5:22 ug 23. Mao ni siya ang akong katapusan nga ihatag kaninyo. 22 ngadto 24. Nagaingon nini, apan ang Espiritu naghatag sugugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo pagkamatinud-on, pagkamapainubsanon ug pagkamapidugnanon sa kaugalingon. Kining mga butang nga wala may supak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diya sa krus sa mga tawo nga iyan ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon ug ang lawasnong pangandoy. 25 ang Espiritu mo ay naghatag kanatong kinabuhi busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. So kana mga igsuon mao nay makita sa mga linuwas na, sa mga naluwas na sa iya na sa Dios.
Daghang salamat.